Mga talisaynon nga naka-costume ug nagkadiyang cartoon characters nagtapo karon sa Talisay City Hall grounds alang sa magical Christmas tree lighting. Ato kining tan-aw sa live report ni Fem Marie Dumabo. Fem? May alas 5 karong hapon gibuksan ang kining Christmas-inspired magical theme park dinhi sa Talisay City Hall grounds alang sa tanang mga talisaynon. Lakip na gani ang bisan pa man sa mga gikan sa silingang mga lugar alang na karong alas 6 sa gabi nga Christmas lighting sa colorful giant Christmas tree dinhi sa Talisay City Hall grounds. Sa layo pa lang makadanig yun ang palibot sa Talisay City Hall kay gawas sa grabe ka colorful nga murag gipalibutan og candies tungod sa ka-colorful niini. Ubanan pa sa mga cartoon characters ang Christmas tree at tubangan sa Talisay City Hall. Makadani usab ilabi na sa mga bata at ug mga young at heart ang colorful castle nga gipaymutang sa tunga-tunga sa plaza sa Talisay City Hall. Diin mabatyagan sa mga musuroy dinhi sa Talisay City Hall ground ang feeling nga itong mga bata pa nga wonderland nga makita lang sa una sa telebisyon o movies o mga magazines. Dinhi gidala ka na kung susama ka ng gidala sa nabantog sa ubang mga nasod nga usa ka magical themed park o enchanting world. O garon mas ma-feel good ang pagka-king o queen, prince, princess o uban pang mga characters. Alas 4 pa lang nagabot-abot na ang mga kawani sa Talisay City Hall uban ang mga talisaynon ug mga bata nga naka-costume sa ilang paboritong Disney characters ug uban pa mga cartoon characters. Anay si Snow White, Cinderella, Moana, Belle, Sleeping Beauty ug daghan pa ganapay RoboCop or sa bani si Bumblebee. Anausab ang kay giagnima ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas ang publiko nga mosaksi sa Christmas lighting nga mag-costume gyud. O gadunay mga mapili nga tag napulo ka best in costumes sa mga adults, anausab mapili nga mga napulo ka best in costumes alang sa mga bata. Gipabot nga malingaw ang tanan nga mga bata uban sa ilang mga ginikanan o guardian o magbarkada anausab mga short nga pasundayag kon mga nightly activities alang sa magical Talisay City Disneyland. Og di ka usab matgutman kay naay food parks diin makapalit kag makaon og mainom. May mga nightly activities dinhi sa Talisay City Hall grounds nga magsugod karong gabi hangtod na kini sa Kapaskuhan. Aron usab gituyo kini aron usab nga adunay kalaagan gyud makabandingan sa mga pamilya, magbarkada ug bisan pa man gani katoy mga singkolo mag-inusara ka malingaw ka gyud dinhi sa Talisay City Hall grounds kay gawas sa mga manindot nga Christmas decorations malingaw ka usab sa mga nightly activities ug usab kini sa paagi sa Talisay City Hall nga makatabang sa mga gagmayng mapatigayon. May Daghang salamat, Fem Marie Dumabo.